Brother Jeff. So kining manok bro Jeff, di man ni siya baboy, manok kun na di na siya baboy. Pwede ra ni siya kaunon. Pwede ra ba kuno kaunon brad? Simple kayo. Pwede dili na pwede kaunon kay basta Bernes. Kay dili man na siya sa panahon ba atong Kwaresma ron. Panahon man gyud ron. Ini ka Bernes ay gyud nag-appeal sa inyong pagkaon ka ng manok kay karne man na dili man na karne man sa manok. Ang baboy, nasa karne ang baboy. Pwede ang itlog. Pero ang itlog, dili na siya karne. Pwede na ang itlog. Mo na nga kanang pag-ingon niya nga pwede ba kanon dili ang kanang manok, pwede kayo o dili gyud na pwede ang itlog sa manok may angay basta Bernes pero laing adlaw pwede kam kaon ana. Basta importante diha nga atong timan-an matag Bernes di gitam kaog karne, kaning baboy, kaning manok o sa bisan unsa basta mga unod ba. Nya ang atong kanon kanara yung mga dili karne. Ayaw sa magkahog siya mayroon kay Basta Bernes ha? Basta Bernes ha. Halagway halin spreadsheet dito. Bawion mas Ginoo the following day. Ilan to na di pangutana nga siyempre sige man nagbaligya bisag Bernes. Inko dili man pre ko sa gasano na maligya pa sila mga karne norte na rago ninyo kung mupalit mo. Correct. Mana may uban nga mupalit nya kano ni kalas 12. Correct. Oh. Kuan pa ning kaugma ko di lang i-reserve lang. Basta waka So, di masad mahimo bro Jeep nga moadto sila di ko natuligyaan. Kay kanang ako dili man naingon nga nga nisupa ko wa mo kumkaon. Correct. Oh.